Anana sa stable nga kondisyon ang duha ka mga pulis nga nasamdan human gipusil sab sa pulis nga suspect sa checkpoint sa Magsaysay, Davao del Sur. Personal nga gibisita sa mga tagas nga opisyal sa PRO 11 ang duha ka mga pulis nga kasamtangan ginatambalan sa pribadong ospital sa Digos City. Giatagan sab sila og medalya ng sugatang magiting o PNP Wounded Medal. Nakadawat sila og tag 100,000 pesos nga cash assistance gikan sa PNP Chief og dugang 50,000 pesos gikan sa PRO 11 Regional Director. Gisiguro sab sa PNP ang tabang medikal hangtod sa makarecover ang mga nasamdang pulis. Kinamdumang nagbantay sa border control checkpoint sa barangay New Upon sa Magsaysay, Davao del Sur ang duha ka mga pulis diatong December 28 sa kadlawon sa dihang gipusil sila ni Police Corporal Alfred Sabas kinsa mao say suspect sa pagpamusil patay sa usa ka pasahero sa gisakyang bus. Una pa man sila naabot sa checkpoint. Gipasakaan na sa Magsaysay Police Station og kasong double frustrated murder ang suspect nga si Police Corporal Sabas.